Miabot sa 873 ka mga public utility jeepney ug taxi drivers ang gihatagan og fuel assistance sa lokal nga gobyerno sa Davao City tungod sa padayong pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Matag driver nakadawat og 3,000 pesos nga fuel cash assistance nga gidunol sa City Social Welfare and Development Office ubos assistance to individuals in crisis situation program sa DSWD. Ang payout sa cash assistance gipahigayon sa People's Park kagahapon Abril 19. Matud ni CSWDO Davao Senior Social Work Associate Habib Pagilungon ato sa iyang interview sa Davao City Disaster Radio kaganiyang buntag, ang payout alang sa first ug second batch sa mga drivers nga ilang nasumiter sa DSWD. Dugang ni Pagilungon, doon na pa'y musunod nga batch ug alang sa mga interesado nga moapil ni ini, kikinahanglan nga moadto ang driver sa pinakaduol nga CSWDO District Office ug ipahibalo nga gusto nilang mo-avail sa nisgutang programa. Ug pwede sab silang magpadala sa ilang mensahe pinaagi sa CSWDO Facebook account nga City Social Welfare and Development Office Davao. Basihan usab sa opisina ang mga dokumento nga gisumiter sa mga driver aron maka-avail sa programa. Atol sa payout, gimanduan ng mga driver nga magdala sa ilang orihinal og photocopy sa ilang barangay certificate, ingon man valid ID og photocopy nga dunay pirma. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.